Mga kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan og happy Sabbath. Ang atong hilisgutan karong Mayo 24, giuluhan og ang lawas mao'y alagad sa salabutan. Ang atong teksto makita sa ika-2 Timoteo 1:7. Kaya ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato wala maghimo kanatong talawan, kundili naghatag kanato og gahom ug gugma ug pagpugong sa kaugalingon. Ang matag organo sa lawas gihimo aron mahimong alagad sa hunahuna. Ang utok mao ang kapital sa lawas. Ang dapit sa tanan nga mga kusog sa kaugatan ug sa mental nga gimbuhaton, ang mga ugat nga nagagula gikan sa utok nagagahom sa lawas pinaagi sa mga ugat sa utok. Ang mental nga mga impression gipadala ngadto sa tanan nga mga ugat sa lawas sama sa mga alambre sa telegraph og sila magagahom sa mahinungdanon nga buhat sa matag bahin sa sistema. Ang tanang mga organo sa paglihok gimanduan sa komunikasyon nga ilang matadawat gikan sa utok. Ang mga ugat sa utok nga nakigbahin og mensahe sa tibok sistema mao lamang ang pamaagi aron ang langit makapagkigsulti sa tawo ug moapekto sa kinasuluran sa iyang kinabuhi. Bisan unsa ang mosamok sa sirkulasyon sa dagitabnong mga kuryente diha sa nervous system, nagapahimino sa kusog sa importante nga kusog. Ug ang resulta, mao ang pagkamatay sa mga pamatyag sa salabutan. Bisan hain nga bahin sa lawas nga wala mahatagi sa pagtagad, magatelegraph sa iyang kadaot ngadto sa utok. Dili lamang kini mao ang pribilehiyo, apan maong balaang nga katungdanan sa tanan nga sabton ang mga sugo nga gitukod sa Dios diha sa ilang pagkatawo ug sa samtang ilang masabtan og dugang ang tawhanon nga lawas. Maningkamot sila pagdala sa ilang mga lawas ngadto sa pagpasakop sa langdon nga mga gahom sa salabutan. Ang lawas ilang pagaisipon nga usa ka katingalahan nga instruktura nga giumol sa walay kinatuban nga tigdisenyo o gipiyal sa ilang katungdanan aron bantayan kining alpa sa linibo ka mga kwerdas diha sa nagkauyon nga buhat. Aron magamalampuson diha sa Kristohanong kinabuhi ang paglambo sa maayo nga salabutan diha sa maayo nga mga lawas anaa sa labing dako nga kamahinungdanon. Mga kapaglaom, ang hinuusa himsog nga buhat sa tanang mga kusog sa lawas ug sa salabutan mo resulta diha sa kalipay kung mas labing gipataas og lunsay ang mga kusog. Mas labing gipataas ang mga kusog, mas labing putli og walay sambog usab ang kalipay. Magampo kita. Dios ug may gugmaw namo nga man sa langit. Salamat nga among nasabtan ang kamahinungdanon sa pagatiman sa among lawas kay kini mao man ang alagad sa salabutan. Tabangay kami nga amo kining palambuon ug maayo sama sa pagkaon sa hustong pagkaon, pag-inom sa hustong pag-inom nga moresulta ngadto sa maayong salabutan sa ngalan ni Hesus. Amen.